Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Nelbs Vlogs. Karon guys, nandiyan na po mi karon, magtinda mi og turon og banana cheese stick. Banana cheese stick. Yan. Ito na day. Ayun guys, si Eureka. Hi! Ito na naluto namin banana cheese stick guys, oh. Palit na mo, lamig kayo ni, napot ni turon diri. Lamig pa ni kayo, yan oh. Tara guys, oh, hapit na mga luto. Ano yung maluto, luto naman siguro ni. Ito na. Guys, nanapod mi, nagluto-luto na po mi, mamaligyan na po mi og turon. Wala siguro. Madali ko ang oras. Banana cure, ha? Wala? Banana cheese stick at saka turon. Shut up na. Kain. Ito na lang. Ano siya, mas mapasok ako ka doon. Balikan mo pa lang. May boyan na ka mo. Kada plato tambe. Ayan guys, oh. Banana cheese stick. Tilawan nato ni. Kami kayo. Lara, oh, mga luto na. Oh. Ako na i-close up. Oh, Lara, oh, kami kayo, oh. Ribog yun na. Ito yung turon. Diba? Diba? Labas sama sa mga babae. Tao doon. Hindi yung tumutan sa mga babae. Nag-vlog call. Ano na? Say hi. Mag-hi ka para makita ka sa ano. Sabihin mo, hello everybody. Mas. Mas, o makilami mas. Hello. Hello, boss. Ayun ba? Kaya akong tutoy makitaan. Jidin ah. Mama. Mama. Sabi na dahil din nakita na ang tutoy. La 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 la. Kasi ang damit mo. Hi mga guys, mga bayot. Kumusta na mo dyan? Mas. Don't forget to subscribe me guys. Mamaya na kasi nag-ano ko. Ayo, uy. Aray! Hindi na ba? Paglasa dito ka. Anak. Ayaw saba ka nag-vlogs ko. Na. Doon nagilak man ka. Doon sa ka. Hilak ko. Naong pangit kayo. Hilam na. Ngarag pa akong beauty guys kasi gikan ko nagtupad. Pero laban lang. Go, go, go. Sorry na siya guys. Aron mahalin na. Dadilban, bakit? Kasi ang balik mo. Yun ang uso ngayon. Fashion. Fashion na outfit. 2000. Ay, gilabot niya. Uy. 2022. Hello mga OFW. Kumusta na mo diha?
Kaya natunta nga naamo sa mayong panglawas. Halog lang, sabi mo. Halog na. Samok makamaso yun yan na oy. Halog na sabi. Malod ka diya karon. Halog. Bakit tayo dyan? Lahat sa dito ka wa. Shout out sa mga friends ko dyan. Sa Cebu, sa Cagayan, sa Zamboanga. Sa buong Pilipinas, around the world. Hello! Sana okay lang kayo mga bayo. Saba kayo mga iro. Nais kong malaman mo. Atong tilawan guys ang banana cheese stick kung unsa ka crunchy unsa ka lami kaayo. Ha? Mainit! Mainit! Nasa cheese sa sulod. Kita niya may cheese sa sulod. Lami kaayo. Palit na mo. 5 pesos lang. Ano guys, ang pangkaon ko at kanin. Lami kaayo. Barato pa. Lami pa. Muntik na madisgrasya pa. Ay. Cheers! One more. Cheers! Bakit mo ako bindok? Ay, tawa-tabahan siraan ko ito. Ano natin din? Bilis. Hindi yan ang tita isinto pa. Ano ko makaon? Oras ito. As Diyos. Pero balik mga kayo sa mga maputin. Guys, susuri na lang ang kwan guys. Turon o banana cheese stick. Yan guys, nakalagay na sa box. Susuri kailangan kay dili mo susuri, dili mahurot. Dili mahalin. Isa, lami kayo. Crunchy kayo. Ano lagi order ni Boros dahil? Ibigay ko mami ana. Sila mami doon. Bigay ko doon. Isa to day. Diana. May kayo guys. Kipi! Alright guys, don't forget to subscribe me.
Ano mo na to. Thank you sa mga followers ko, sa mga subscribe sa aking YouTube channel. Huwag kayong mag-skip ng aking ads kasi malaking bagay yan sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all. Sa mga FW, thank you so much. Bye. I love you all.